mo ang magpapayos, inialam ng kanino, wala nang laing pagino. Ako naman ako'y hiniguma at ang mas labaw ka. Isama sa akong pamilya, ako naman ako'y hiniguma at mas labaw ka. O Jesus, ang makot kanina. Ako naman ako'y hiniguma at mas labaw ka. Isang ko sa akong pamilya, ako naman ako'y hiniguma at mas labaw ka. O Jesus, ang makot kanina. O Jesus, ang makot kanina. Sa may priority, ang pamilya o ang Diyos? Sabaga, kung sa may una-una ko paghitugma, ang pamilya ba o ang Diyos? Pero sultihan ta kahigala, ang kanta nagaingon nga higugmao nato ang Diyos kaysa pamilya. Unya ang pulong sa Ginoo nagaingon, love the Lord with all your heart, soul, mind, and strength. Kinahanglan una ang Diyos nato paghigugma ang Diyos. Ikaduha ang pamilya. Dili pod pwede nga pasagdan nato ang atong pamilya, pasagdan nato ang atong asawa, pasagdan nato ang atong bana, pasagdan nato ang atong anak. Labaw sa tanan, pasagdan nato ang Dios. Dili pwede mga kaigalaan ko. Unahon nato ang Dios, then ang pamilya. Mao na siya'y kung sa bagawan, mao na'y pagkasunod-sunod. Kaya ang pulong sa Ginoo nagaingon, love the Lord with all your heart, soul, mind, and strength. And then love your neighbor as you love yourself. Higugma ang imong mga silingan. Higugmaon nimo ang imong silingan susama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Dili pod pasabot, dili pod nimo higugmaon ang imong kaugalingon. Higugmaon nimo ang kaugalingon, higugmaon po di ang imong silingan. Neighbor. Pero dili na mao siga lang akong minsaya. Nag-ako ratong giano sa kanta. So doon ako'y basahon higalang. Chapter 1. Kitang tanan nakasala. Sir, nga namang nakasala man tanga, wa man ko nangawat. Wa man ko nang nimbong. Wa man ko nagpatay. Wa man ko nanikas. Pero sultihan ta kahigala, ikaw ug ako dunay sala. Oh, dunay sala. Nga naman, asa man nga dapit nga ako nakasala. Moingon siguro ka. Sultihan ta kahigala ang tanang tao. Kitang tanan nakasala. Kitang tanan higala na himulag sa Diyos. Kitang tanan nakalapas. Nag-ingon ang pulong sa Diyos. Dili ako mo nag-ingon higala. Dito sa sinugdanan, sa Garden of Eden, mga kahigalaan ko, dunay instruction ni God. Nag-ingon siya, ayaw pagkaon sa bunga sa kahoy diha sa taliwala. Pero mga kahigalaan ko, wa siya naminaw. Nakita niya higala nga pagkaninduta sa bunga sa kahoy. Una-una higala ha, ang tentasyon ba yaway tentasyon nga maot. Kanang imong mata higala, ang akong mata, ang atong mga mata, makatanaw bayag nindot. Ang tentasyon higala nindot so na kayo. Mamorgs, guwapa, hamis. Susama ni anak higala. Oh, ang pagtintal ni iba. So sa lakto na pagka-istorya higala na tintal si iba. Ug basik ikaw po na matintal diha. Oh.
Mao to higala, to kay natintal si iba. Gikuha niya ang bunga sa maong kahoy. Ug gihatag niya dito sa iyang pinalangga nga si Adan. Unsay nahinabo higala? Nabuksan ang ilang mga mata. Ug niadtong panahon nakasala sila. Unya ang pulong sa Ginoo higala nagaingon. Because of one man, tungod sa usa ka tawo, ang sala nakasulod sa kalibutan. Muna siya higala nagaingon ang pulong sa Ginoo, ang tanan nakasala. Moingon siguro ka wa kay sala? No, kitang tanan nakasala. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, ang tanan nakasala og nahilayo, nahimulag sa presensya sa Dios. Kadtong panahon na higala, gipalayas sila dito sa Garden of Eden. Liman kadto ang Dios mobisita nila. Suot sila kaayo higala. Pero sa diha nga nakasala sila, gipalayas sila, ipakalagyo sila higala dito sa Garden of Eden. Ug mao nay nahinabo higala sa atoa. Kitang tanan nakasala, nahimulag ta sa Dios. Sultihan ta kahigala abi nimo. Kitang tanan basta wala pa makunik sa Ginoo, mga patay ta. Nahigugma ang Dios kanimo ug kanako. Bisan kita makasasala, mga kahigalaan ko. Ingon pagpulong sa Ginoo, iyang gidemonstrar ang iyang paghigugma pinaagi sa iyang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo. Gipadala sa Diyos Amahan si Jesus. Kay nahigugma siya kanimo kanako. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, for God so loved the world. Ang Diyos nahigugma sa kalibutan, nahigugma kanimo. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Iyang gihatag si Jesus Christ na begotten Son, kaisa-isahang anak ng Diyos. Iyang gihatag ngani sa kanato higala, to kay nahigugma siya, to kay nakasala man gud ta. O dili gusto sa Ginoo nga ikaw higala madto sa impierno, to kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Oh, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Mara siya higala na higugma ang Diyos kanimo. Mao nga gipadala niya si Jesus Christ, God the Father sent His Son, and whosoever believeth in Him, si bisan kinsa mosalig sa Diyos anak nga mao si Ginoong Hesus, magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pero mga kahigalaan ko, ang pulong sa Ginoo nagaingon, kung isukid nimo ngadto sa Diyos ang imong sala, ang atong mga kasalanan, pasayloon ta niya. Why? He is faithful. Tapat siya mo pasaylo sa atong mga kasalanan, mga kahigalaan ko. Kung muingon ka higalang hawa kay sala nagkakamali ka, ang Biblia nag-ingon, ipakabaka ko nimo ang Dios kung walay kay muingon kang hawa sala. Unsa man kay importante ni Jesus, na mauli ang ka-importante si Jesus sa mga kahigalaan ko. During Old Testament time, ang Israel, mga kahigalaan ko, ilang gibuhat dito para mawagtang ang ilang sala. Magapadugok sa sila. Oh. Tunay ila seremonya sigala, mag-ihaw sila og baka. Ug kadto siya nga baka o karnero, mga kahigalaan ko, kinahanglan dili to kanang kagiron. Kinahanglan dili to pungkol nga karnero ihalad. So ang usa ka pare, a high priest, moadto siya dito sa balaan nga dapit aron sa buhat sa seremonyas para mawala ang sala. Pero mga kahigalaan ko, kadto siyang ilang gibuhat, wa jud to makapawagtang sa sala sa mga tao. Ikoveran lang higala. Oh, wala to siya mawagtang. Pinaagi sa hayop, sa dugo sa hayop. So karon higala,
Dunay perfect nga sacrifice. Kay ganahan ko dunay perfect nga sacrifice. Nga gikan sa langit nga balaan. O kanunay ginaingon ni Padre, o nila pastor, o uban pang mga ebanghilista. Ang kordero sa Diyos, the Lamb of God, who takes away the sin of the world. Ang kordero sa Diyos nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Muna ako tinutukoy mga kaigalaan ko, sa Jesus na siya. Ana na siya ka-importante. Gihatag si Jesus Christ, the God the Father, para sa pag-sacrifice sa iyang kaugalingon. Muna giingon, whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Si bisan kinsa nga musalig kaniya, dunay kinabuhi nga walay katapusan. Mangayot ag pasahilo sa atong kasalanan. Kung imong isugid ang imong kasalanan, tapat siya mo pasaylo. Busa karon mga kaigalaan ko, sunod sa pag-ampo. Ayaw ka ulaw, dawata si Ginoong Hesus. Saligi si Ginoong Hesus. Mga kaigalaan ko. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, karon karon dawaton ta ka. dawaton ta ka. Ingon nga Ginoo Ingon nga Ginoo o personal o personal nga manluluwas. nga manluluwas. Gikan karon, Ikan karon, ikaw na ikaw na mao'y magbuot mo'y magtuon sa akong kinabuhi. sa akong kinabuhi. Musalig Masalig, ug mutuo ko kanimo. tuo ako kanimo. Uhawon ako, Uhawon ako, gutumon ako tutubon ako sa imong balaang pulong. sa imong balaang pulo. Ikaw na Ikaw na, mao'y mag-drive, mag-drive, magmaniobra magmaniobra sa akong kinabuhi. sa akong kinabuhi. Sa tanan kong mga lakang, Sa tanan kong mga lakang, ikaw may magauna. ikaw may mag-ona. Magagiya ka nako. Magagiya ka nako. Salamat o Diyos. Salamat o Diyos. Ilista Ilista ang akong pangalan ang akong pangalan dito sa libro sa sa kinabuhi. libro sa kinabuhi. Sa pangalan ni Sa Jesus. pangalan ni Jesus. Amen.